Ihagit ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano si Health Secretary Teodoro Herbosa nga mo resign kung makumpleto niya ang cost analysis sa 160 ka mga tambalanan sulod sa usa ka semana. Inoon gibalibaran ni Herbosa ang hagit ni Cayetano. Atol kini sa budget deliberation sa 2026 budget proposal sa DOH, gisuspenso ang mga lagda ang direktang makwestiyon sa mga senador ang kalihim. Gisaway ni Cayetano si Herbosa tungod sa karaan o dili patas nga kaso sa PhilHealth nga wala matud pa ma-update sulod sa 7 ka tuig. Tungod diini matud niya naglibog ang mga pasyente sa ospital o sa hospital billing bisan pa ang DOH na kanunay nga nag-anunsyo nga dunay zero billing nga dili gyud zero tungod kay daghan matud pa ang ginahanglan nga bayaran. Ipasabot ni Herbosa nga ang zero billing para lamang sa mga kabus nga mga pasyente sa mga basic o charity ward. O natural ang mga dunay sweldo o pribado nga mga ward di kinahanglan gihapon nga mobayad. Bisan pa nga ang kaso sa pipila ka mga kumon nga mga sakit gikataho sa nga misaka. Tungod sa init nga panaglalis ni Cayetano og Herbosa, gisuspenso ang deliberasyon sa budget sa DOH o gipadayon kagahapon sa hapon. Express, balita sa buntag. Express, balita.